Nipasaka karong adlaw og kasong cyber libel ang mga representante sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter kang Giselle Alberca, ang asawa sa controversial nga si Isidro Alberca nga nanag-iya sa Alberca Sounds and Lights Rentals. Ang pagpasaka sa kaso nagumikan sa Facebook post ni Mrs. Alberca sa milabayng Sabado nga namasangil nga wala pa sila nakadawat og bayad sa Joint IBP Regional Convention Festivals of Festivals nga nahitabo pa sa miaging tuig. Mabasa sa post nga gihimug-atan ni Mrs. Alberca nga daghan silang event nga wa sila gibayran. Apan giklaro sa IBP, pinaagi ni Attorney Regal Oliva, ang former Deputy Governor sa IBP Eastern Visayas Region ug kanhing Executive Director sa maong convention nga nakabayad na sila sa mismong organizer nga MDF Productions nga gipanguluhan ni Margarita Frasco. Kini among gibuhat because last year, we had the IBP Regional Convention, which was attended with around 600 lawyers all over Western and Eastern Visayas region. And we had one socials night, and among gipa-coordinate ato kay ang MDF production, which supposedly overall coordination nato siya. It was worth 400,000 pesos, and which included already the sounds and lights. We in fact paid for the sounds and lights a night before the event, full. Wala minangutang ato nila. Buot ni Oliva nga kalaruhon nga ang dungog ug integridad isip mga abogado maoy labing mahinungdanon alang kanila. Ug kun aduna may mga abogado nga wala mobayad, di sila mo tolerate niini og sayod nga dunay legal nga tulubagon. Samtang nahinabi sa MyTV Cebu si Isidro Alberca ang bana ni Giselle og mibutyag nga ang maong pamahayag sa iyang asawa wala maglambigit sa mga abogado sa IBP kundili nagtumong sa MDF Productions nga wa sila bayri. So wala to intention na mo nga ang IBP wala kabayad sa mo. Ang IBP di ay nakabayad na ni Frasco, ni Margarita. Ako siya sa mo kay ngano libilos ko no. So akong gingnan niya ako apology, sorry nga money tanan dia. Yan na siya nga, nibayad ako no siya ni Margarita. So, na problema na ko, anong wala siya mabayad na ko? Hinuon gibutyag ni Oliva nga nangayo og pasaylo kanila ang magtiayon apan gidilit ra usab nila dayon ang public apology sa Facebook nga maoy nakaingon nga gidayon nila ang kaso. Nangayo ang babay. Ang asawa mismo nag-write siya apology, yang gipost last Saturday kay mo na akong demand. My demands prior was that i-delete ang imong earlier post and then write a letter of apology. Yang gipost after 2 hours yang gidelete. So there is bad faith. Wag siya intention to be apologetic about what she posted. And because kaya man gidelete, that's why we're filing a case. Nasayran hinuon nga kagahapong adlaw nakadawat na og bayad ang Alberca Sounds and Lights and Rentals gikan sa MDF Productions. Kini si Mary Francis Lynn kaayon alang sa MyTV Cebu.